Dol, aning video ha? Pizza, authentic, pasta o burger. Grabe, excited na ako. Kuyugi ko ninyo mag-food trip. Cheers! Hay, salamat na nag-iinit. O mga lamian, mga snacks. Kung hilig ka, snack o hotdog, naanad kay sige hotdog, na sila dire. Mga lamian, mga pagkaon. Wow! So ato palamion o ketchup be. Kanang bitaw, gutom kag maayo kay grabe nimo kakiat kay nag-enjoy kag maayo. Hapit na ta! Ah! Chocolate. Wow. Mao na to pangitaon ng mga pagkaon karon. Oh, dami. Diri sa the largest amusement park sa Cebu, si Anju World. Dol, welcome to Anju World diri sa Minglanilla, Cebu City. The largest amusement park diri sa Cebu. Siyempre, dagan kay diri mga fun rides, perfect pang pamilya, barkada, sa mga bata. Mag-enjoy ka, bahalag sakit imutian, katong mga dagaton. Mag-enjoy gapon ka, kaya naka-experience. Na sila yung mga dagko ng mga rides, dako na Ferris wheel, merry-go-round, mga bikings, barato-barato, mura gamay nga roller coaster. O daghan pa, og napo diri ang akong idol nga Snow World. Kung bitong initan kay kas panahon, pwede ka dito. Pero ang atong giapas diri dili ang mga rides, kundili unsay mga pagkaon nga gina-offer ni Anju World sa sulod kung gutomon ka sa pagkakiat nimo sa ilang mga ride. Maong tanawon ng video, kuyugi ko mag food trip ta sa sulod. Let's go, kay na mga lamian daw. Mga idol kay diri sa Anju World, Dol, kay daghan kay tao weekend karon Sunday, pero grabe jud kadaghan mga tao kay nag-enjoy diri. Makita nimo ilang mga smiles ug makita pud nimo nga eventually gutomon jud na sila timan eh. Mao na mangita ta og lamian ng mga food stall. Mao nang kuyog na ta, let's go. Nata diri sa Fantastic Arena, indoor bugnaw nga arcade diri sa Anju World. Yes, naa sila arcade diri. Pwede mag-enjoy mo kids indoor. Naay pang playhouse na gamay, naay mga arcades, class-classing games, basketball, naay boxing. Mag-enjoy ka kung initan ka sa gawas. Pero siyempre, sa sobra mo ka-enjoy, gutomon man jud ka. So naapod siya mga pagkaon sa sulod. Manang excited ko unsay naa gina-offer nila. Ato unog tilawon nato. Unsay naa sa ilang mga pagkaon diri sa arcade house nila. Let's go. Okay, go. Hi, Miss. Hi, sir. Fantastic cafe. Miss, sa may gina-offer niyo diri? Yes, sir. Natin pizza, sir. Burger. Pizza, burger, sulit meals. So na may rice bowls. Yes, sir. Na may mga fried chicken, mga nuggets, nasa sila spaghetti, hot dogs, mga sandwich, waffle, popcorn. Sige, medyo na-stress mo ko. Sige, arcade. So may ka-recommend mo na ako. Natay rice meal, sir. Natay one-piece chicken, sir. 199. One-piece chicken. Okay. I-try na to mo fried chicken. Nagpila? 199. 199. With rice and drinks na. O sige. Kuha tag isa ka fried chicken. Thank you kayo. Ang ganahan ko ng dessert. Na may dessert. Yes, sir. Natay Anju's World, sir. Anju's World. Ay, pila? 45 ang con, sir. 45 pesos. Sige, try sa kog later after na kog fried chicken ug usa ka Anju's World. Thank you kay Miss ha. Syempre na to mga fried chicken diri, 99 pesos, na kay drinks, na kay dako nga chicken. In fairness, dako na siya. Busog na yung bata ni. Grabe. Napad siya sauce, na siya ketchup. I think ketchup ni siya. Sa kuan siya, more banana ketchup. Syempre one rice and syempre busog na ka sa iyang cucumber. So, tilaw na to yung chicken be. Humot no? Crispy, init pag yun. Wow! Ikaw na. In fairness, ha? Typical fried chicken na siya, na dito ang barat, na ang crisp, lamian, juicy pag ng lawom. Dili siya ka ng murag simple na fried chicken kasi siyempre restaurant sabi ng level. So ato pala may unog ketchup be. Enhanced level sa ketchup.
Kung mag-arcade ka diri, kapuyan ka mag-games, gilaay ka kay bukod sa imong anak, may problema, makakaon na ka diri og lamian na fried chicken. Refreshing. Solid fried chicken, solid na food trip. Nakibaw na ako nung silay, ilang gipanghambog diri nga ice cream. Tara, mga to ta. Kuha tag ice cream. Let's go. Wow! Naa na tong ice cream sa Fantastic Arena, nawa. Sige, gitawag na siya Anju's World, tanawa. Suid kayo. So, mura siya basically soft serve ice cream ragit siya. Na siya cone. Cone wafer niya, nga chocolate wafer. Cheers, be. Ay, kalabi. Perfect ini sa mga bata. After nila enjoy sa arcades, games, or nagkiniat, niya, gipaningot, giinitan sa gawas, wala problema ka na sila ilamian na swirl diri. Tara, harap sa taglaan na po trip. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. Dol, next stop sa ato ang food trip. Actually, di siya food trip. Mura siya adventure nga trip sa sulod mismo sa Snow World. Yay! Kuyog din ako mga amigo, mga gwapo ng mga vlogger si King David ug si Laag tabay. Let's go! Excited na ba mo mag Snow World ta? Yes! Bugnaw ra ba kuno kay sa sulod pero ay kaguol kay nakahiring ko nga naay lamian, init nga hot choco ug hot coffee. Mo na to tuod pod ha. Tara, let's go. Let's go. Dol, nata diri sa sulod sa Snow World. Grabe. Pag sulod pa lang gani daan nimo, bugnaw kayo. Importante gid kayo ning earmuffs, importante kayo ang jacket, importante kayo nga wala kay dili ka cold hearted or wala kay gibati. Kay bugnaw jud siya kaayo. Tawa o. Grabe ako ginhawa, oy. Dignot pa kayong lugar. Sa first na ako na area, nadre mga klaseng mga design ng mga balay nga nag-snow, na yung mga Christmas tree, reindeers, decoration, Christmas decoration. Perting ninduta diri sa Snow World, buyag. Woo, kabugnaw. Snow World. The one and only, the biggest attraction at Anju World. One of the biggest attraction. Ang temperature ng Snow World is -15. Kung yung iba na hindi pa nakakapunta ng ibang bansa, I think it's time na bumisita kayo dito lang sa Minglanilla, sa loob ng Anju World Theme Park. Meron kaming mga ice carving. Meron kaming masasabi nyo na totoong snow. Then meron kaming the 70 feet man-made ice slide na makikita nila. Na talagang unlimited siya na pwede kayo mag-slide all the time. Mas maganda, ini-encourage din namin yung mga guests na magkaroon ng gloves. Kung meron silang personal, mas maganda. Gloves and air muff, actually. Of course, sa lahat na gustong tumagal dito sa loob, meron tayong coffee shop na binibenta dito, sir. Hot choco and coffee. They can avail also, murang-mura. Ma'am, thank you. Tagpila man ang Snow World. Saan may paagi para makaari sila diri? Sure, actually, naatay, ang regular rate ni Snow World is 400 if alone Snow World. Pero if they want to avail any kind of ride sa Anju World, ang Snow World, 200 peso na lang ang additional. Yes, they can check the website of Anju World. Winter is here, only here at Anju World Theme Park. Yay! Kita ni nga aso-aso. Grabe. May bagyo. Grabe. Mura ko makuha actual nga snow, tanawa. Grabe. May ice yun na, ice, tanawa. Ice, grabe. Ay, hugaw. Hi, finally. Nanatad silang gamay nga coffee shop. Grabe. Nindot ilang coffee shop, aesthetic. Muro kag naa sa gamay nga balay na siya actual nga fireplace. Designer di ay. Manginom tag init na choco or init na coffee or kung say naa nila kay grabe ka bugnaw tawa ko kamot. Nagkurog-kurog ko.
or pasmado lang. Let's go, order na ta. Cheers! Hay, salamat na nag-iinit. Kape nga, choco coffee. Choco coffee mo? Ako murag chocolate. Choco coffee ni. Choco coffee ni? Coffee with chocolate dito, sir. Grabe, idol. Kung bugnawon ka dire, ayaw ka gool. Kinahatag sa silang option. Tagpila ganini siya, ma'am? Actually, natay buy one take one, sir, 80 pesos. 80 pesos, buy one take one. So, 160 pesos rin na mo upat. Thank you, sir, for having me. Ma'am, thank you for the opportunity. Excited na ba mo mag-slide? Oh, yes. Patay, murag. Kuyaw na. Inom sa ta, kaya grabe ka kuhan. Nagkuyog na ang mga kontraktor karon kay mag-slide mi sa ice. Nindot ning ice kay walay flood. So mag-control ra kay Iceman. Ice control. Ice control. Ice control. Una ko, slide na ha. Kalma ra kay ta nagstorya. Slide na. Naa sila dire. Hapit na ta. Alright. Nice. Woo! Kumusta yung feeling mo, Dol? Grabe. Okay ra? Bugnaw kayo. Bugnaw ikaw, Dol. Okay ra? Good. Mga kontraktor. Ready na mi mangulikta. Let's go. Grabe ang mga experience diri sa Snow World. Murag dili man pagkaon ang experience diri, pero at least na ay pagkaon sa sulod ang ilang hot choco or hot coffee. Grabe, kung kamo ngita mo gwapong adventure nga di mo makuha sa gawas. Siyempre di na kailangan mo tog snow, mo tog Antarctica or mangitag snow sa lain nasod. Kina diri sa Snow World. Dalay mo family, magtagbaw ka, mag-enjoy jud mo. Karon, ato na ta sa gawas kay mukaon na ta kay gutom sige. Pabugnaw. Let's go. Manata sa Snow World. So karon gigutom man ta nata diri sa Fun Snacks. Fun Snacks usa ka cart or usa ka trailer truck nga nag-offer klase-klase mga snacks. Siyempre ako gapas nila diri, na ako sila lamian nga hotdog atong tilawan. But before ana, i-flex pud na ako akong sapatos from Philippine Sneakers. Original na ba? Mao na ang pinakabarato nga sapatos na original na imo makita diri sa Cebu. Guaranteed original na mga gwapo na mga designs. Na sila klase-klaseng sapatos variety sama sa basketball shoes, sneakers, casual, na sila Jordan, na sila mga pang-jogging, pang-training ug na dito barato kayo, lapas 50% off. Inana ka barato, garantisado nga original. So unsa pa inyo giwat adto mo ni Philippine Sneakers kay solid kayo dito. Sama ani. Duha akong nakuha jud ani ha. Nike Air Max na Brad from Flipping Sneakers. Paldo. So excited na ako, tara order na tag hotdog. Tagpila inyong hotdog ban? Ang with one, sir, by 70 pesos. Yes, sir. Yang steak, 50 pesos ang steak. Pero ang katong 70 pesos, unsay nana siya sauce? Ketchup o mayo. Katong gingon cheese, unsa to? cheese dog, sir. Cheese dog. So na po yung non-cheese dog. Sir. Okay. Sige. Excited ko. Thank you. Akong hotdog. Thank you. Dol, inyong mga hotdog, oh. Nakuha sa inyong hotdog, oh. Thank you, miss. Banoy. Dol, saba kayo kay na-entertainment sa ilang stadium. Sa Anjo World Studio stage nila. Na-entertainment, saba kayo. Pero dili ta mo undang. Kaya mukhaon taglamihan hotdog. Simple lang hotdog na sila ibahan. Cheers. Dagan pa sila glain na snacks diri ha. So pwede ba juga mo pili kung sa'yo mo ganahan. Sila drinks uban pa. Anak ta po taglain na food trip. Let's go. Dol, next atong food stop natin ito na isa ka food truck. Same naman na gyapon siya sa katotooan ganina. So basically gilapag ra gina ni Anjo World kay para katong mga duol-duol na ni try ato na ride, mas makatilaw sila kung gutomon dayon sila. So ang atong atoon nito is lang churros og fries atong atoon sa gyapon lugar. Tara, let's go. Dol, so nanata diri sa Nanan Churros atong lamisa. Kuyog akong mga idol, mga vloggers na nguyog.
Kigutom mi after Snow World. Sila agtabay, King David, sa natin. Nga naman doon, churros og price. Tara. Allah, gutom gid sila. Kaya di ba lalim. Nga ang fun adventure sa Snow World. Arta sa churros. So na sila sugar, na sila chocolate. Na sila chocolate ha? Chocolate ay. Chocolate. Wow. Churros. Lamig silang chocolate ay. Daugon. Crispy kayo ilang churros. Sugar. Na sugar. Ikaw. Ay, kainit. Gutom, no? Gutom. Ay, naman akong tubig. Diyan lalim. So, meaning ako naggutom ta, enjoy yung tagmayo, nagkiat ta. Lamig sila Prince Price sa Anjo World. Ang gutom ka, diri sa Anjo World tungkol sa imong kakiat, wala problema. Naraman din, naglabay-labay ramang ideya ang ilahang mga food trucks. So halos tanan mga snacks ni mo favorite dito. Way kaso, solid ilang mga pagkaon, not bad. Lamihan gyapon. Karon, ato na atong main event, atong dinner. Let's go. Ngaon pa ta? Tara. Dol, kuyog na ako diri si Anjo from Anjo World. Ikaw si Anjo? Okay. Dol, Anjo, nakoy pangutanan nimo. Imuha man dyan ng amusement park. Nakasuway na ba kag-rides diri? Wala pa? Ha? Way, kwenta. Nakunsa naman ka diri? Okay. Sige, bye. Yes, sir. Dol, last na to na food trip. Unfortunately, ato na i-end. Kaya busog na ko. So far, daghan namang gyud lamian din mga pagkaon diri sa Anjo World. Last na gid ni, dinner time na, gutom na ko. So ayo nato ang ilang ipanghambog na authentic Italian dishes with a twist of Filipino na lasa. Nasa sulod ani nga cafe sa Anjo World nila nga cafe. So dol mao ni ilang sulod. Uy, elegant ni na restaurant ha. Dini basta-basta air condition, guwapo kay lugar, guwapo ambience, luag. Then luag kayo ang iyahang team. Then isa pa, elegante gid siya. So for sure, naan ni siya ilamian ng mga pagkaon diri sa sulod, which is excited ko sa gi-offer nila. So mga tuta dito be. Hi sir, good evening. Fantastic. Welcome to Anjo World, sir. Sige miss, good evening. Miss, unsa min yung ingon nila na kung ilamian daw diri na Italian Sir, naadto So, may- kay kuan sir. Among bestseller sa pasta sir. pasta marinara Yes, sir. sa Italian. Yes, sir. Okay, nindot mo gud yung restaurant sa gawas kay mura siya Coliseum. So European siya. Unsa pa may inyong gina-offer? Sa amuang sandwiches sir, natay ham and cheese, chicken sandwich. So nasa mo burger di ay food. Yes sir, nag-offer sa tayo. Basta sir. So nasa mo yung mga pizza? Yes. Basically dol na sila burger, na sila pizza pero murag karon ganahan ko na-crave ko burger. So order ko isa ka burger, ikaw ni bala unsa, nya isa ka pizza. Na unsa imong gusto nga pizza og marinara pasta mo ganahan ko ana. Og Coke Zero kay nag-diet ko. Okay, natay good zero sir. Ay, nice. Thank you kayo. Excited ko. Salamat kay Miss. Pwede mo tanaw sa inyong pizza pagluto. Yes sir. Thank you, thank you. Sige. Excited na ako. Mao na itong i-order. Dol, may gani kay nakasunta diri sa kusina. Sige, pagana to, Miss. Melanie, sir. Melanie. So, ingon nila ikaw rin kung tighimong pizza diri. Ako gabuhat. Lami na. Lami, sir. Bantay ha. Excited na ko. Authentic ba yan ang pizza ni Melanie? Let's go. Thank you. Dol, na itong mga lamian ng mga pagkaon. Siyempre diri sa fancy nga restaurant ni Anjo World. Pizza, authentic, pasta o burger. Grabe, excited na ko. Unahan na ito ng burger, be. Diyos ko, thank you, Lord. So, silang burger, Dol. Di basta-basta. Lamian sa dignaw ko. Tanawa ko. Cheeseburger, bay. Iyang patty. Muna, grabe. Uy, aso-aso. Murag Anjo World, gani. Ay, murag Snow World, oh. Nag-aso-aso. Grabe, kani. Init lang. Nasa tomato, pepino, lettuce, o uban pat. Ato buhato na lang kay para kaon pa itong mga friends. Tungaon na itong burger. Pablihan na. Oh, di ba? Oh, right. Ayos. Cheese palang daan. Ang yung beef. Grabe ko chunky. Grabe ang factor sa tomato, sa pepino. Ang crunch niya ba? Hatag niyo mo crunch engagement yung ba-ba. Solid. Nasa like ketchup, hot sauce, ganahan ka. Dol, next na po, ilahang marinara pasta, seafood. Nasa yung mga mussels. May panin na yung mussels. Ako wala. Napadiri ang shrimp. Oh, nice shrimp. Cheers, be. Ay, may grabe ka seafood taste na dito ang ilang marinara sauce, ang lasa.
Pero nakanindot niya sa seafood niya na lasa yun. Dol, mo na dyan ni ang ilang Italian pizza bay. Look at that, ano ha? Buhaton na, tilawon siya natin with no sauce. Ay, kaya nga. Hindi ko ka-describe, pero grabe niya kalami. Bay, grabe. One of the best pizza na akong tilawan kani. Nakanindot siya, hindi siya grabe ka-Italian yun. Naagapon siya, matok niya po siya sa panglasa sa mga kabisayaan, sa mga Pinoy. Alamihan niya pizza, oy, good job. Tanga na tong sauce, ay, ketchup mas marami. Filipino style. Ngita mo pizza ng alamihan. King ba na lang sa inyong adventure dito sa Underworld. Kaya naka sila dire. Grabe kalami, grabe ka pepperoni. Grabe, ganaan ko siyang crust kaya tin. Ang smokiness dito sa iyan luyo. Malasahan ni mo. Cheesy kayo. At syempre, fresh kaya pepperoni. Ganaan ko stimpla. Pasok sa panlasa nato. Tol, grabe ito experience diri sa Anjo World. Grabe. So for sure, naman di fun sa mga ride, adventure, perfect good guys, pang pamilya, pang barkada, everyone. Ang Anjo World kay tungod daghan kayo mga fun rides, fun experience, adventure, Snow World, Anjo World. Grabe good ka solid. But despite sa fun, siyempre gutomon man jud ka, wala man di gyapon problema kay naa man gyapon mga lamian, mga snacks, meals, mga pagkaunan dito sa ato ang Anjo World. The best yun ang dinner. So good decision kung mag-dinner ka dito sa ilahang Anjo World nga cafe. Ilamian gud ang ilahang Italian, Filipino-Italian style mga dishes. O mo na to. Kung ganahan mo sa video, please subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, this is Idol Steve. Nang ingon ni Hingat, amping and take care. Hanap po taglain food trip. Let's go. Ay, grabe ka idol. Sakit akong tiil. So sige, rides. Hawa mo din ko ng rides.